guys, mag-mukbang Miss Birthday Idi Boy. Kaya mukbang may daristan guys. Nukos, kinilaw, o bulinaw. So sa tamagkuhan guys, ato sang katas Idi Boy happy birthday to you. Ha? Sige. Kailangan na Hilak mo ko minsan. 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Kata yan. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Blue na candle. Namamahilak man. Guys, why cake? Wasay cake kay di kuan sa budget. Baka to konto, kik na. Kana? Dari ka. Sa may imong wish Idi Boy. Wish ha. Your wish is your command. Kana. Ito guys. Ito. Kana nagkaminos na, ipadali nagkaminos na. Okay ra lagi boy. Kung mangaway nila. Sila ra mangaway na. Ang wish para nimo unta hatagan pagkagtaas nga kinabuhis tagaytasan og madung panglawas kanunay. Og more fighter to kuan makakita anak kag bag-ong asawa. Guys. Ma'am, mo ka wes, kana nagdagdag na. Padadyo na gyud. Kinsa man nagagag nimo kaya tanga tabangag lang. Adyo. Salamat sa tanang grasya Lord nga imong gipaambit na mga kada adlaw labi na karon nga mga pag-asawhan. Salamat og sa nag-birthday. Happy birthday Idi Boy. Ato naghilak. Okay, guys, mga taninjo. Kinilaw, bulinaw. Na ba? Mga Idi Boy, kumati. Tara, ko. Ya guys, lami ka ag kanang wasi jay magsuka kay mo kuan, mo kupil. Nadara pa daga mga iced tea, kare may among panulak guys dia. Salamat ka sa supin sa iced tea nga atong kuan. Darate man nang tunaw. Kumbati day, sabi mo ang suga day. Well, live na. Di nagkuan ako ng video ako. Idi Boy. Salamat po sa inyo po sa tanang naka Dagas nukos lamiun. Ato puro alisa dito to ako lechon manok dito. Ano ako? Kana. Ano to guys? Dungit. Okay ka jo. Ilis na ko ron. Sige na, kaon na. Sige magba. Kaya dahil sa ikaw ay mahal ko. Kahit kunting pagtingin. Makakiti, di raman dato ka makitan ka. Dato to. Nang sa birthday boy guys, nagsige man og kanta. Kung manggagaling sa'yo ay labis ko ng ligaya dahil sa ikaw ay mahal ko. Hi po, sa lahat po. Pastila, ning nag-birthday boy, naunsa na bandi man mukaon mo man. Sagilam ka nanguwag lagi ko. Sagilam ang po. Nanguwag dai ko na sa guys. Di ba ito? Joke ra. Og nakadingog Kim, mga where's my princess? Kim guys, kaon og. Luto with sardinas isa. Dapat ni ate. Kaya umika. Kuya Kim, Kuya guys, Tatay, Indibol, Pagabrel. Kuan si Tito Kuko. Nagtitito ko to ang nagluto man. Along? Pati nila alon, to po, trabaho po. Ibawon man sila. Kami nagtari guys. Bakit ko na ha? Kaya magugo. Na, dali. Daga, mukaon. Mga nanguwag. Nanguwag ko nila guys. Silam. Kami yan guys Kinilaw nga bulinaw. Sala ko ng Diyo. Kali lang pinat merkado. Muy! Nga na. Saging guys. Muy! Di. Muy baji. Hindi mo, saging namin mo kaon. Kaon na kau. Yeah. Nabilaw. Ito ka. Udah ha. Dari. Nukos. Kanon na ron. Bili na naman na isang bahin guys. Sugi pa mukha ka nang huwag palagi kung nasiga. Naman ay, namay request na og. Nguwag ka kau? Lagi, namay request na og nakainumbro mo na ho. Sa maling akala. Nanguwag ka. Nanguwag ko soryo. Ha? Nanguwag ko soryo. Aso ingana. Okay, wag ka bro. Kaon. Lagi. Ano ba? Diyan sa akin kay. Medyo ko pagsakay na nakahinumdum na ho. Sa ganyan ko pagkataon na kay na malala out na. Anta guys.
Kani lamit ba ni mataw na unya laing dapat na kay mo. Nga na, di ko wa man. Ayaw! Kuming yun. Ginam tanin sok iced tea. Matigay. Iced tea. May. Kubi! Nang Asa, di ko mo kaya o kaya. Inom ko to. Batikin, okay. Kuya guys. Kaya o di. Kung bati Ilia. Di ba yan na? Kumating magsige Kaya pa ba pala. si? Kani kung sa magsagibo mi yan sa ining magpangaan. Ate Maribel kaya di. Saan sa Saan ko? Tekan ko na sa patanaw, kaya natekan guys. Natekan guys, ang gamay bagi guys. Tekan ko na siya guys. Sawa o. Kaya o di. Kaya? Kaya? Adyo nga na. Si Inday man yung tubag kaya ko no. Hindi ko da. Ba't ikan ko? Wow. May ambang. Asa, kaya di. Sa man day, kaya day o di. Sa Germany mo di. Parigla man ang Inday. Parigla. Di mo ko magagara. Bulinaw. Lain ko. Tugon Inday. Tugon na? Day? Hindi man nagising. Last bunot guys. Sa kalirong maka. Apa kay deket. Wow, lamias deket. Oy. Anak! Wow, lamias deket guys. Woo, lami deket. Arong muta man dyan deket guys ha. Kaya man himong cake noon isa. Wow. Di boy, wa may bluda kandil. Wala may bluda kandil ron. Di na di akik ya. Ikaw kuhaon. Ikaw lagi dagdi. Di na di na. Wow, ang kandil. Salamat sa mga ning-great ni D-Boy. Birthday, happy. Salamat sa mga ning-great ni D-Boy dahil sa mong Facebook page. Dali kuya. Lagi. So guys, i-follow na ninyo ang among Facebook page guys. Kin and Kim Family Vlog na may gama guys. I-follow mi ninyo lang to kay ato na ipang kuan agamang mga videos. Salamat daan sa inyong pag-follow. Thank you. I-search mi ninyo guys. Mag-upload mi datong mga Mga kuya, mga kabuang. ate. Di man Sila, may D-Boy. pastos Tao sa pagkatao. mga pamilya. Magbastos naman may ugwa na di may mahimo. Ito nga siya, wa di mahimo na mo. Saan man? Ayaw tos. Tapos, Ayaw tos. Okay naman. Ayaw tos. Paging tos. Basta pamilya, Ah, may pamilya naman na. durato. Hangtay? Okay naman good. tumba. Basta bit din na, bit din makaroon na. Sila gini mo. October 1. October 1. Ano yan? Iwan ko ron. October 1, no? Una na dyan no. Ano sa malipit sa lon? 31. 31 ron? Una na. Uno na ron Man, tayo? bro. 31. Uno na ba na ron? Uno na ron. Nawahig mo ko antay pizza. Maro 31 mo na. Plantara. Rentara? 31 mali kini 31 mo. Ha? 31 na. 32 na. Di na si Timber. Iyaw. Gusto na. Yan ang buwan na. Ay, pumanis. Basig na ko ana, wa na liso. Di. Buwan na nawahi. Ano luda, ili po nagsi mangingat. Awa ka na luda, ka na kaliro gibit-bit pa dito. Iwan niyo ako. Pero rami na. Pinakak na kahanan. Saan na, di ba yun? Lingkod na! Lingkod! Ana kayo na. Sa. Dara, nagpong. Pastel lang. Mahirap tanggapin Bigay kamta. ang puso ko't damdamin pagkat ayoko na Kanta sa CD Boy guys. winasak ng damdamin kay rami ng Masuka sa guys kay kalimutan. puso'y sinugatan kay rami ng puso'y pinaluhan kay rami ng puso'y nasugatan utok sa laywan mo ako Bangus ko no. kay sakit ng damdamin Bangos ko kisa na daan. ako'y nadarab pa rin Pa. pagkat ang puso ko winasak ng damdamin pagkat ayoko na Deket to. di ko na balikan pagkat ayaw mo na Concert nagkagwap. damdamin katotohanan kay rami ng winasak na tanghanan Ayan eh. Di mo na. kay rami ng
Puso'y sinugatan, Lagi init. karami ng puso'y lumuluha, utok sa layuan mo ako. Palibad. Nana. Yung singer pa ng birthday room. Ang sila yung kamera. Uwi mo like, di na ko, uli na ko. Hala guys, maglatod si Idiboy. Puso'y sinugatan, utok sa layuan mo. Ano ta? Saging. Kay sakit ng damdamin. Mo ni saging nga guys, sa katungdan na bitaw das tengod. Mo ni saging nga kanila hinug na. Okay na. Japuno ka kay. Ligman. Ano to? May puso't damdamin. No. Iyabog naglangaw. Huwag Wala may sanang bugtok, no? damdamin. Way bugtok. Lamay sa guys, kay way bugtok na may ibang tundan na mga mapalit sa akin ang mga ituwa ni Puwa, Kusi. Daghang bugtok na bitaw na magpupuwas sa May sud puso't kani jawa na damdamin. hinlo kadyo. Clear. Tuha mo man Ang tuha. puso ko, Ha? winasak Tuwa pa ba, ng primero? damdamin. Lami yun si Jo. Lami ni kadi kalburo, lami pagkahinog ba? Natural. Kay Wa rami ng puso'y sinugat. mo guys, kuha. Yeah, nasama niya. Kanta tayo. Anto day. Ang magkaisukli. Kanta tayo. Nasukli, ugwa. Lagi, kanta. Mana may pangaan guys, busog na si Idiboy. Mukit-kit dia amang isalin ring isa ha guys dia. So yun ang ijagi ija. Na may daghan na ka. Na makaon. Na guys, da kay Idiboy, mo isalin. Mukhaan ko basta makakanta ko. Kat sige kanta. Sige, winasak na unsa to? Utok sulaywan mo ako. Kay sarap damin. Ang puso't isipan. Ayaw mo na paglaruan. Kay sarap ng damhin. Pakantaha sa ninyo guys, kay luoy pud. Ang puso damdamin. Remix na raman itong kanta guys. Sige, pasala ko ng kanta ko. Sa pagkabaril pod mo itig kuan, tig sounds. Pagkat ayaw ko Ay, na. basta yun. Dang-dang. Winasak ng damdamin. Remix. Grabe na nga wasak to guys, wasak na sige, winasak. Ayaw ko ng Busog guys. pusong pinaluha. Ayaw ko ng pusong pinaluha. Pada sa pagkubo Ayaw pada ko ng puso'y sinugatan. Hindi na katay? Utok sa layuan mo ako. Okay sa sakit damin. Tara guys, hali na mga Idiboy guys, dia. Kapag nukos. Kada pa ijang bulinaw, ngawa ning ka nang wag lagi kuno si Jaron, Ay pakilan. ma'am, kaya ma'am. Sige lang. Irong nang wag. Mangantar ako pero Sige, naikot ragata ako diha. sa kadang. Pagkat ayaw mo na uwi na sa damdamin. Pagkat ayaw ko na puso ko'y nasaktan. Napa ko'y puso? Ito mo na. Uso ng saging. Pagkat ayaw nila winasak ng tanhanan. Ay tanhanan. Tahanan. Tanan! Saan lang kawa ka abroad ay? Kay rami ng puso'y sinugatan. Ano ba nga di nga ni? Hindi na kumuting. Bye. Bye. Salamat. Salamat. Di ako dali inday. Pwede. Uga pero di isang paka. Salamat sa iyong pakilaw ka. Da guys, maura na mong video rong adlaw, nagmukbang mi. Ipamukbang mi Idiboy sa birthday. Bit ni na. Nara kay Idiboy guys, among isalin ni Ja. Bulinaw. Tukso layuan niyo ako. Kare. Una ko na iparesyon na pwede makagame sa ngayet. Mura ko umagpadyo ko mura kong tamtam. Di kaingan man sila habag ko. Wow! Marimar! Wow!
Magpadung ko nun dyan, mura ko nun tamtak. Tawa dito lang ito. Ang buing. Ay, tanawa na po. Manggugo. Tarong mo barod. Ano ba nang... Mura magkaog. Kung magpadung, murag. Samta. Anong tasa day? Dede, murag mushroom. Tasag si mo, tasilong. Ay, ginapog po. Ma'am, pasalo alam sila, ma'am. Di na ko mag-alagara, ma'am. Taas mo ko. Ilong po, pero taas, bukog siya mo. Murag diwit-diwit. Adyo Bitaw. siya magtawa kay maluway mo. Bitaw guys, maura na imong video rong adlaw. Salamat ka Judy Boy sa imong pamukbang. Thank you so much ka guys sa mga nananaw dani ug sa mga sister ni Eddie Boy. Ug katong isang bayaw ka sa tuingan nimo si tungan ni sa Sinutino. Shout out mi diha og ni Benji ug ni Wildy. Real me Shout out ninyo guys. Amping mo tanan. Ate Tishang. Ate, Isa pa. Ate, Mira. Og si Tapos gawas day. Okay. Katuntas gawa si Ate. Imbang. Si Umbang. Okay. salah po, salah tanan po. Sa tanan-tanan nga nagtanaw. Salamat ninyo guys. Wala na yung mga video rong adlaw. See you tomorrow. Bye-bye. Kim, malik. Bye-bye sa Kim. Kim, come here. Bye-bye guys. Siksiha ka mong dalaga. Kim. Bye-bye Kuya Ken. Bye. Bye na, Eddie Boy. Bye na nila. Bye na. Bye guys. Bye-bye na papa. Ate Lita. Bye na tayo. Bye-bye na tayo. Ay, kay lamang di. Sa sunod na po guys. Salamat Wen, salamat ko Gabriel sa inyong sa birthdayan ko ninyo. Ha? You're welcome. You're always welcome. Bigyan salamat po kasi salamat po. Natora guys, kinang ginagmay ba? Bitaw. Wen, salamat sa inyong. Muy. Sige, miss, magbabay na pa. Naghilak na po. Sige guys, bawa na to guys. Bye-bye. Kitas na Salamat katupid lang guys kasi nga inyong pag-alala na. Lagi. Birthdayan ko ninyo. Salamat Di po. na ako magtingin. Balik buwan ninyo. Sige guys, bawa na mong video guys. Bye-bye. See you tomorrow. Huwag na mo tawag. Kung na mo tawag na kay gusto na kasawa. Aron guys, okay sa atong ganahan niya makigminjeng Eddie Boy. Mura ko no sa padjong magkuan. Bye guys.